Lucas, Kapitulo 23. Si Jesus sa atubangan ni Pilato. Ug unya silang tibuok panon, mitindog, ug siya ilang gidala sa atubangan ni Pilato. 2. Ug sila misugod sa pagsumbong bato kaniya, nga nag-ingon, kining tawhana among nakita nga nagpahisalaag sa atong nasod, o nagdili kanamo sa paghatag og buhis kang Caesar, nga ug nag-ingon nga siya mao ang Kristo nga usa ka hari. 3. Ug si Pilato nangutana kaniya, mao ba ikaw ang hari sa mga Hudyo? Siya mitubag kaniya, mao sumala sa giingon mo. 4. Ug si Pilato miingon sa mga saserdote nga punuan ug sa mga panon sa katawhan, wala ako'y nakitang sala niining tawhana. 5. Apan misamot sila sa pagpangatarungan nga nag-ingon, siya nagatugaw sa mga tao sa iyang pagpanudlo kanila sa tibuok nga Judea, gikan sa Galilea hangtod pa diin dinhing dapita. Si Jesus sa atubangan ni Herodes. Sa pagkadungog niini ni Pilato, siya nangutana kung ang tao Galileanhon ba. 7. Sa pagkasayod niya nga si Jesus, iya sa ginsakpan ni Herodes, gipadala niya siya ngadto kang Herodes nga diha ra usab sa Jerusalem niadtong panahona. 8. Sa pagkakita ni Herodes kang Jesus, siya nalipay kay dugay naman siyang naninguha sa pagtan-aw kaniya, kay nakadungog man ugod siya mahitungod kaniya, ug naglaom siya nga makakitag katingalahan nga iyang pagabuluhaton. 9. Ug iyang gisukit-sukit siya sulod sa hataas nga panahon, apan wala siya gitubag kaniya. 10. Ug ang mga saserdote nga punuan ug ang mga eskreba na nagtindog sa duol nga sa mainiton gayod, na naghimo sa ilang sumbong bato kaniya. 11. Ig si Herodes uban sa iyang mga sundalo mitamay ug mibiay-biay kaniya, ug sa nasuluban na siyag bisti nga nagilak-gilak sa katahom, siya iyang gidala balik kang Pilato. 12. Ug niadtong adlaw si Herodes ug si Pilato na nagkauli sa ilang paghigalaay, kaysa wala pa kini managkaaway man sila. Si Jesus gihukman nga patyon. 13. Unya gipatigom ni Pilato ang mga saserdote nga punuan ug ang mga pangulo ug ang mga katawhan. 14. Ug kanila miingon siya, gidad-an ninyo ako niining tawhano ubos sa sumbong nga siya nagpahisalaag sa mga tao, ug tapos masusi ko siya sa inyong atubangan. Tanawa, akong nasuta nga siya dili sad-an sa inyong mga gipasumangil bato kaniya, ug nasuta usab kini ni Herodes, kay iya namang giuli siya kanako. Tanawa, wala siya'y nahimong bisan unsa nga angay sa kamatayon. 16. Busa akong ipahampak siya ug unya buhian ko siya. 17. Ug sa matag fiesta kinahanglan nga iyang pagabuhian ngadto kanila ang usa ka binilanggo. 18. Apan silang tanan na nagdungan sa pagsinggit nga nag-ingon, kuhaa ka ng tawhana ug buhii
kanamo si Barabas. 19. Kini si Barabas usa ka tawo nga gibanlod sa bilangguan tungod sa kagubot nga nahitabo sa syudad ug tungod sa sala sa pagpatay. 20. Ug si Pilato misulti kanila pag-usab nga buot niyang buhian si Jesus. 21. Apan siya ilang gipanagsinggitan nga nag-ingon, ilansang siya sa krus. 22. Ug siya miingon kanila sa ikatulo, kay ngano man unsa bay iyang nabuhat nga daotan? Kaniya wala ako'y nakitang sala nga angay sa kamatayon, busa akong ipahampak siya ug unya buhian ko siya. 23. Apan misamot siya sa pagpangatarungan, nangayo ug nanagsinggit nga kinahanglan ilansang siya sa krus, ug ang ilang mga tingog mipatigbabaw. 24. Busa si Pilato mipakanaog sa iyang hukom nga itugot ang ilang gipangayo. 25. Ug iyang gibuhian ang ilang gipangayo ang tanan nga nahibanlod sa bilangguan tungod sa kagubot ug sa sala sa pagpatay. Apan si Jesus iyang gitugyan ngadto sa ilang pagbuot. Si Jesus gilansang sa krus. 26. Usa gawas sa gidala siya nila dihi usa ka tawo nga ginganlan si Simon nga taga Cirene nga nagsingabot sa syudad gikan sa balangay, ug siya ilang gidakop ug gipapas-an sa krus. Sa pagdala niini sunod kang Jesus. 27. Ug misunod kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan ug sa mga babaye nga nanaghilak ug minatay tungod kaniya. 28. Apan si Jesus milingi ug mingon kanila, mga babaeng anak sa Jerusalem, ayaw kamo paghilak tungod kanako, hinunua panghilak kamo tungod sa inyong kaugalingon o tungod sa inyong mga anak. 29. Kay tanawa ang mga adlaw nagasingabot na nga sila manag-ingon unya, bulahan hinuon ang mga apuli ug ang mga taguangkan nga wala makasamkon ug ang mga suso nga wala makasusi. 30. Ug unya musugod sila sa pag-ingon ngadto sa mga bukid, tumpaga kami, ug ngadto sa mga bungtod, tabuni kami. 31. Kay kun ang kahoyng lunhaw gibuhatan man gani nila niini, unsa man kahay dangatan sa laya na. 32. Ug dihay gidala usab nilang duha ka tawo nga mga kriminal aron pagapatyon uban kaniya. 33. Ug sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlan ang Calavera, dito ilang gilansang siya sa krus ug ang mga kriminal ang sayo, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. 34. Unya si Jesus mingon, Amahan, pasaylua kay wala sila makasabot sa ilang ginabuhat ug ilang giripahan ang iyang mga bisti aron sa pagbahin-bahin niini. 35. Ug ang mga tawo na nagtindog sa duol nga nagtan-aw, apan ang mga punuan na nagyubit kaniya nga nag-ingon, nagluwas siya sa uban, paluwa sa siya sa iyang kaugalingon kung siya mauman ang Kristo sa Dios ang iyang pinili. 36. Ug siya gibugal-bugalan usab sa mga sundalo nga nagpanuol ug mihatag kaniyag suka. 37. Ug nag-ingon, Hari ka man kaha sa mga Hudyo,
luwasa ang imong kaugalingon. 38. Ug sa ulo ibabaw niya diha usab ang usa ka sinulat sa mga titik sa mga pinulungan nga Krisyanhon ug Latin ug Hebrehanon nga nag-ingon kini mao ang hari sa mga Hudyo. 39. Unya ang usa sa mga kriminal nga nagbitay mipasipala kaniya sa pagsulti nga nag-ingon, dili ba ikaw mao ang Kristo? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. 40. Apan ang usa mitubag sa pagbadlong kaniya, wala ba ikaw mahadlok sa Dios nga naa ka man unta sa maorang silot? 41. Ug kita sa pagkatinuod ania ubos sa matarong nga hukom, kay kita magadawat man sa angayng balos sa atong binuhatan apan kining tawhana walay nabuhat nga dautan. 42. Ug unya mingon ug siya mingon, Hesus, hinumdumi ako, inig abot mo sa imong gingharian. 43. Kaniya si Jesus mitubag nga nag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban kanako. 44. Ug unya may ikanapulog duha na ang takna sa kaudtohon ug dihay kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa ikatulo ang takna sa hapon. 45. Samtang adlaw nawad-an sa kahayag, ang tabil sa templo nagailis sa taliwala. 46. Unya si Jesus mituaw sa makusog nga tingog nga nag-ingon, Amahan, nganha sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ug sa nakapamulong siya niini, nabugto ang iyang ginhawa. 47. Ug sa nakita sa kapitan ang nahitabo, siya midalayig sa Dios ug mingon, sa pagkatinuod kining tawhana dili sad-an. 48. Ug ang tanang panon sa katawhan nga nahidugok niini nga talan-awon sa ilang pagkakita sa nahitabo na mauli nga nanagpanampok sa ilang mga dughan. 49. Ug ang iyang tanang mga kaila ug sa mga babae nga mikuyog kaniya sukad pa sa Galilea na nagtindog nga nagpaantaw ug nakakita niining mga butanga. Ang paglubong kang Jesus. 50. Ug dihay usa ka tawo nga ginganlan si Jose nga taga Arimatea, usa ka lungsod sa mga Hudyo. Siya sakop sa Sanhedrin ug usa siya sa taong maayo ug matarong. 51. Nga wala muuyon sa ilang gilaraw o gibuhat o siya nagpaabot sa gingharian sa Dios. 52. Kining tawhana miadto kang Pilato ug kaniya iyang gipangayo ang lawas ni Jesus. 53. Ug kini iyang gihugos ug gilimisan ni agpanapton nga lino ug gipahimutang sa usa ka lubnganan nga kinubkob diha sa kilid sa pangpang nga wala pagayod kalubngi. 44. Adlaw nga kadto sa pangandam ug nagsugod na ang adlaw sa nga ipapahulay. 55. Ug misugod ang mga babaye nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea ug ilang nakita ang lubnganan ug kon giunsa
sa paghiluna ang iyang lawas. 56. Ug unya na mauli sila ug nangandam silag mga pahumot ug mga ighahaplas ug sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan.